Oh, good morning mga kabangas. Ano among Andreo? Duha ka, nagsungag na. Amo ning duha ka mananap sa ugangan nga. Muni among duha ka unggoy. Yuhan. So isa ni litsunon karong pizza sunsimana. Ang isa baligya ano ni. Oh. Nagwasing ka, Bay? Oo. Bay, nagwasing ka? Inay na? Albert ka mo na ka? Ako na mabinang kuyok. Akong givideoan niya ako mga bagong amigo pa. Mga bagong amigo ba? Istoryahan ako ba? Huwag naman mo. Bulaos kay pa na. Lagi bagon man doy yung daghan ganito na. Ngayon na sad. Oh, nagsinugaga maro ning isa day pa. Yang babangan. Babangan kaning mo po. Oh, kaning mo po yung babangan kato sa iya ding anaw no. Bagan doy dito diri sa iya ding anaw gitumba naman ni nga usik. Tuong din. Oh, kaning mo bo looy kay sa ilalom ni kuan. Dako rin, bako ino na dako mo po. Kang mubo pa kay kanang sumpok. Ako lagi giistoryano ay mo sinungaga ka nga samad na mo. Og sinungaga na gilangaw yang samad. Oh. Oh, dire mo sa video na istorya ta. Hinlo ba? Cute ba cute oh. Kaon mo cellphone? Mulaot tayo. Ay, lagi binulaos kay di na mayo. Ay, ako pa mong maugan. Yes. Oh. Wala Usak tunoy. Simod di mo ay. Sige na, babu. Ikaduha na ni bahog ba? Ikatulo. Gara-gara sa ni mga ungguya ni ay. Mga unggoy yung dagko. Unggoy. Mamoy ni, mamoy. Nanani sa mga 60 pa. Ngayon, 50 to 60. Ano sila? Dua pa ni kabulan og tunga mga kabangas. Mga mamoy gini mga mananapa oh. Kanata ning baka. Ning gagmay ng mga baka karon. Maka mamoy. Ay, taga sungagon ta. Bula uso maro kini isaw manungag oh. Manungag oh, yang kasungagon oh. Manag kang samad-samad mga kabangas oh, nay samad ay. Sungagon na ning putik-puntik ay bintahuso. Bintahuso kasta na. No, sama ng buko-buko kay tumban man. Yagak pa kay mo karon panglubuton ta nagid mo. Bunal dere. Kay gid mo. Bunal lang ko sampot ani. No, sungag nila karon. Oo. Mga baboy yung dagko. Inom na. Ang tubig oh. So munang DIY nga inana nila oh. Unlimited na. Ala sige. Pak mga George. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator made